Hana. Hana na lang. Go. Ating isang isa tao siya, uasa namin apat. Nahibaw sa kasing-kasing, kinahanglan sa atong paglakad. Padayon ang taglay, ay maasila nagtanaw, nagatiman. Naasiya si Jesus, kung tagunta, higala siya, nagkauban ng kaharian, pakigsulti ka sa ligan. Ang Diyos kahigulungan siya, nakiguban nato. Niakita sa atong pag-utos o pag-aruno sa kasubok. Nakasayon siya sa ligilan kay naasigaw. Managauna sa mga dalangtan. Ikaw talaman naman siya, na ikaw iyatimang iyan. Naasiya si Jesus, kung tagunta, higala siya, nagkauban ng kaharian, pakigsulti ka sa ligan. Ang Diyos kahibulungan siya, naasiya si Jesus, kung tagunta, higala siya, nagkauban ng kaharian, pakigsulti ka sa ligan. Ang Diyos kahibulungan siya, ang Diyos kahibulungan siya, dili ka na mag-inusala, magauban siya. Muuban siya. Ano? Yay! Yay! Hi. Nepotik kayo, no? Pasti. Yeah. So, may tingog food mo. Hi! Thanks for watching. Please, Sige. please like and subscribe. Charot lang. Hi, happy Sunday. Sige. Gusto nyo skating? Skating. Oh, sige, mahal ng Bisaya ka. Sige, come on. Sa may... Hi. Sige, Yel. Ikaw, Yel. Sige. Hi, so, Hi, wala mo ko pabalo. Speechless. Gusto ko Ayan ka, sa paano mo ano? Kinayanga mo ka. Among... Hi! Soprano. Hi, God bless. Padayon sa God bless, pag-support God sa bless. Kristiyanong Bisaya. Thank you. Please support Kristohanong Bisaya. English ready ha. May na lang. Ang amo sa Luis.
Amo sa Luis. Amo sa Luis. Among Luis, among... Manamong banggita. Kanta pa, kanta. Mukanta pa daw sila, mukanta pa. Makanta pa, me. Gusto ba mo makanta, me? Pakailan sa... Lain doon ang Dra King. Oh, sikat din na po, King. Ako ka pa, me. Manganta pa, me. Pakailan mo? Dili, okay. Sige, manganta pa daw sila, manganta. Sige. God bless sa kanan. Salamat. Ano sa'yo message Dra King? Naganoy. Wow, ang ganda naman, pakinggan. God bless po. Oh. Pinako ako'y maganda. Uy, di lang, ano dito? Sige, okay, makanta pa sila. Saan yung kantahon? Kantahon yung katong kaluwasan. Kantahon. Kaluwasan gihatag daw. Ito pa man. Hi. Sige, Lisa, sige. Oh, Bia, haba ng hair. Aba ng hair. Hi, Sige, sige. kanang hiring mo. Kuan, kaluwasan gihatag. Ang sadaya. At sa langit na. Kanta daw kay nindot og tingog, kanta mo kay nindot kayo mo og tingog. Oh, kanta pa lagi daw. Eh. Usap ya? Usap? Nag-live ba ba yan na iya? Live lagi na. Sige, okay na. Live mo na. Morsing oh. Ay, morsing, morsong. Morsing. Ano? More songs daw. Please, sarap pakinggan. Oh, nangangyo sila oh. Tanaw. Daw. Oh, Oy, kanta mo. Alo. sige, kanta gyud mo kanta. Kanta daw ta. Ato ta sa langit na lang kaya. Kano para? Oras na lang. Oras na. Oras ya, oras. Ako di ko magpakita kay ano ko. Oh, kanta pa lagi daw. Kanta pa mo please. Madali lang. More sing? More sing pa daw. Kahit saan sulok dito sa Kana iya. Naginaayos Oh, more pa daw, more. Oh, nag-ayos pa na technical problem. Guys, Sorry for the inconvenience. Sorry for the inconvenience. Ipaila-ila na ko ni sila niya tanan mga single pa ang uban dire. Ipaila-ila na ko ni. Pinakalit mo gani nga live, pinakalit ba? Wala sila naka-ready. kahit saan sulok dito sa daigdig. Dalhin natin ang pangalan ni Jesu Kristo.
Pwede ba daw mag-request og song? Ala, oy. Unsa daw nga kanta? Alaya, oy. Ah, Power of Love po. Power of love. Oh, Power of Love. Oh, Power of love. Power of Love. Sa ay sa dili pa. Pailailan ako ni sila. Pailailan. Sige, pailailan na. Sige, dire. Kaya pangalan kaya. Ako na si Arnel Pinggan. Oh, Boy, si Alisay Gregory. Ano lang sa Ako din si Bea Gonzalez. oh. Ako din si Lizelle Pingo. Pingo. Ako si Elsie Pingal. Asawa ni Kuya kana si sana all. Okay. Ako magandang dura yan. Hi, ako si Kat. Hi, ako si Mariel Damo. Single ba daw? Oh, Okay, promote natin kay Dasig kay ni. ayo. Ay, matampo sa ataan ng uyab-uyab, no? Kaya nagtarong ng tag-skill. Okay. Hi, ako si Lorena. Hi, DC. Yeah. Magsuon ni sila. Magsuon na Sila. sila. Oh. Amen, kanindot sa kanta. Things watching from Japan. Oh, Hello. hello niya. Hello, pag-Japan niya. For the glory of the Lord. Sige, unsa may kantahon? Kantahon pa daw next. Habang may buhay ya. Habang may buhay ya. Kaya habang may buhay. Ha? Habang may buhay. Bago tayo. Bago sa anak. Regards lang ko sa naka-white diha. Kasi naka-white. Hello, Dede. Asaan ni diri? Asaan ni? Kana? Kana? Kani. Or kina? Dili Kana? ba doon pwede? Igsona ko na. Igsona ko. Kanay sa baba na. Erin po din siya. Tatay tayo. Pwede request Tagalog sa steel. Kabalo mo sa Tagalog sa steel. Atong... Okay. Habang may buhay ya. Habang may buhay kuya. Igsona ko na. Si Kat. Oh. Kanali lang yung pinapili. Okay, mahalin na gid akong ate yan eh. Taga Davao. Si PI na oh. Buhi-buhi na gid mo na inyo na makan ba. Problema ko ani ko dili ni mamin niyo. Papa ni uyab gyud. Wala uyab na, wala. Sa kapwa, sa kasalan ng kanilang nagawa. Dahil pare-pareho lang tayo, magkasalanan dito sa mundo. Marami man ang ating kasalanan,
Yay! Basahan ako ang mga comment ha. Dere. Dumalimtad ako Sure pa. Ay, basa. Ikaw basa. Okay, that's good. Taga-asa man na, sure ba? Wala pa na uyab. Hala, minyuan ako na eh. Hala ka, Kat. Hala ka, recommend ko, bro. Pwede. From South Cotabato, watching over here. Hi! Kanais ba mo apilaan na inyo group, bro? Ibayaw ko sa langay. Praise the Lord. Thank you. Wow, very nice. Makawala sa problema. Salamat kayo ninyo. Thank you. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Pwede request, bro, Bisaya ka ng dalampanan. Sana. Amazing voice of God's glory. Nice. Oy, thank you. Please, pakikanta ang Draw Me Close to You. Draw Me Close to You. Ayan. Ay, kabalo mo, anak. Say mo na lang pag-live, te. Say mo na lang pag-live kayo kasi maurot na niya kung ano. Sige, i-close na daw. Sige, magbabay sa amin. Magsolo na daw si Arnel. Magsolo kaya. Ay, mag-solo kaya? Ay, kung kunay ito ko eh. Ay, narap. Yan na naman tayo mga kapit eh. Hala siya kabalo. What kind of religious are you? Find a way, bring me back to you. You're all I want. Ikaw na lang. You're all I want. Help me know you are near. Oh, babayanin mo. Pakikanta ang The Altar by Raybon. Gusto mo rin kanta The Altar? Let me